Nga mga katupay ay. Diyan na pukoy, diyan na pukoy. Nga paingo mi bukid ba? Paingo bigot ba? Bigot ko nooy. Pero tilisurag daan mga katupay oh. Nga ani oy mga kabor mo agi ani dalan na ba nga oy. Oh! Dong! Watas og kadiyot ba? Pero tilisurag daan oy. Kaya mulakaw sa aming mga katupay oy. Pati surag daan gyud do nagtiniil lagi mananap na oy kay di makaya og sinilas oy na. Nga ani oy. Na mga katupay oh. Daan man pamanig tao mga katupay tanawa na ginagod oh. Nga ani oy. Pagkalisod jud mananap og agi oy nga. Na oh. Perting lapo kagagyanan oy. Perting lisura kagagyanan mga katupay oh. Hudi kita mahina ani ligid yun ta ba kay bakilid oh. Nga ani oy. Perting bakilira ba. Gihangat ag mananap oy. Adventure yung ni ba nga ni oh bangin na mga katupay oy. Na ikay kauban oy lan mga katupay oh. Kita nagyugukabaw ba nga ano eh. Dugay na wala kakitag tabaw eh. Lago nag-vlog yan. Oh. Ito patuna ka. Ay nati mga katupay. O gamay pa na siya mga katupay. Ito ra ginahan oh. Nga oy. Kang? Nindot ang view mga katupay oh. Turag akong kauban mga katupay gibiyaan ko ba. Perting lapo kagagaanan mga katupay oy oh. Di ko makabidyo mga katupay oh. Tarong kay. Perting lapo ka oy oh. Nga ani oy. Adventure yun ni katupay ba. Oh. Perting lapo ka oy. Oh, tanawag akong tiil mga katupay oh. Tiniil na ko mga katupay oy. Nga oy. Oh. Oh nan ibong limokon mga katupay. Tara oh. Tira lagi tiri oh. Agay kasakit ba ning tiil oy. Hinihinir taglakang kay basig na. Basig matutok tunok ang manana. Ni oy. Agay. Ay. Dong. Agianan pa banig tao dong. Nga ni oy. Di na agian nagtao oy nga ni oy. Yan na miskalasangan mga katupay oy nga oy. Oh. Pinalisurag yanan mga katupay oy. Aray. Oh. Kalibunan na ni mga katupay ba nagpalibot oh. Saka na putaan ni ron. Agay. Angan eh.
Ah. Dali-dali taglakaw, bigay. Muna nabiyaan na yug ko ba? Nga ni, oy. Di naman nidaan og tao dong. Oh. Grabing lapo ka mga katupay. Oy, oh. Tiniil gali ko. Sapa na ni mga katupay. Agay. Ya, agay. Uy. Nakagawas yung mananap, oy. Napikabaw mga katupay, oh. Hay kabaw. Nga mga katupay, oy. Di anami, oy. Muni kalubinan sa akong asawa ba, sa sayang papa ba, nadako kayo, dagka puro lubi ba. Now, pertig dakwag kalubinaan nila ba, oh. Nya adto mi nakarondo, ah. Toy kubo, oh. Ana mi da manilong kining uwan-uwan pod, oy. Na kubo yan mga katupay. Ana meron diha mo pisto ba kani ulan man, oy. Nga, oy. Daming puno ng niyog dito mga katupay. Oh! Muna'y tapanan mga katupay sa niyog ba pag nagkopra ba, mag-harvest ng niyog. Anak meron diha mga katupay. Nara, oh. Tapanan nila mga katupay pag nag-harvest ng niyog mga katupay. Paakyat siya mga katupay. Now, nga ni, oy. Diyan na yung mga katupay, oy. Di nilutuon ang mga niyog mga katupay pag nag-harvest na ba. Now, hiningal ako mga katupay. Ako nagwanang diri, no? Oo. Kanina gidaro ni tatay dili ani. Patag mo yan to ganto. Gidaro na inja sa una. Maisan ni. Way kabos mais daw. Anang mais. Dami mga pato mga katupay, oh. Ala. Nga, oy. Paingon na may uli mga katupay, oy. Toras limwell, oh. Ano yung kauban ba? Nga, oy. Among gitanaw ni mga basakan diri, basa ako ang asawa ba. Moro to mga katupay, oy. Manguli nami, oy. Kaya gikapoy go, dag mga mananap. Kaya siguradan, oy. Nga, oy. Babay mga katupay, oy.